Ang 1TV Usamis mudalit kaninyo sa Kristuhanong programa aron sa pagpalaom ug pagpaambit sa pagtuo sa pulong sa Dios, pagpakabana alang sa kaluwasan sa matag usa. Namugna kining programa karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Og karon ania ang inyong alagad, Senior Pastor Reverend Dr. Ricardo M. Cortuna. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Adiyan usab kaninyong bus nga alagad Dr. Ricardo Cortuna, magadasig na usab kaninyo, mga bahin usab kaninyo sa pulong sa Dios. Dini nining atong programa karon ang adlaw sa kaluwasan. Hallelujah. O kumusta kang tanan mga kaigsoonan kas Ginoo? I hope na bisan taliwala sa daghan natong mga trubala, trabaho ug mga obligasyon sa kinabuhi. But thank God, He is good God. Hallelujah. Usa ka maayo nga Dios. He is a faithful God. Despite nga dili ta faithful sa Dios, but God still faithful to us. He will always bless us. Sumala sa atong mga gipanginahanglan, mga kaigsoonan ko sa Dios. Hallelujah. So, padayon ta sa atong mga panagiskot sa pulong sa Dios o salamat sa Ginoo nining higayuna nga makapaminaw na usap ta sa pangapulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nga atong pagaiskutan karon, higala ko sa Dios nga naa nato gipahimutang sa Exodus 14 versikulo 10. Ingon dinhi ang pulong sa Dios, sa dihang duol na ang hari o ang iyang kasundaluhan na nangahadlok pag-ayo ang mga Israelita o nagpakitabang sila sa ilang Dios. Mingon sila ka Moises, wala na ba di ay lubnganan ka na mo dito sa Ehipto nga gidala mo man kami dinhi sa dapit nga waaw aron lamang mamatay? Tanawa, unsay imong among gidangatan tungod sa imong pagdala ka na mo gawa sa Ehipto? Dili ba? Nagpasidaan man kami kanimo sa wala pa kita manglakaw nga mahitabo gayod kini. Giingnan ka namo, pasagdi lamang kami nga magpaulipon sa mga Ehiptohanon. Maayo pang magpabiling kami nga ulipon kaysa mamatay dini sa awa-aw. Mingon si Moses iyang mga katawhan, ayaw kamo kahadlok pabilin sa inyong nahimutangan o tanawa ang buhaton sa Dios o sa Ginoo niining adlawa aron pagluwas kaninyo. Ang mga Ehiptohanon dili na ninyo makita pag-usap. Kanimo Dios, labing gamahanan sa katanan, gidai ko gipasalamatan ka namo sa imong mga pulong nga amo karon nga pagahisgutan Ginoo. Kasi iluwa kami sa imong mga sala. Diha kanimo ang mga pagpasalamat imo lamang. Sa ngalan ni Jesus, amen. Praise God. Hallelujah. Where is God in time of crisis? Asa ang Dios sa panahon sa atong mga gitawag na tong kalisdan? Now, in our walk with the Lord, there will be time of crisis. There will be period when our faith in God is tested. There will be financial crisis where we find ourselves out of work but not out of debt. What little we earn is God before we receive it. We solve one problem and another comes alone. Hallelujah. Nagatubang tag problema nga itong isulbat. Wala pa maman, wala pa masulbat ang mga problema. Naana po'y lain nga mga problema nga atong giatubang nga niabot. So, this morning, I want to deal with that which question. Mauni akong sulbaron. Dini nga mga pangutana sa atong kogalingon. I hope kitang tanan ini nakapangutana sa panahon nga dunay problema nga dako kayo nga murag walay kasulbaran.
makaingon tas ginoasan man ang Dios. Nabay Dios sa panahon sa atong mga paginanglan. Hilabi na karon. Atong nakita nga ang crisis, financial crisis. Grabe. Dili lamang dinis Pilipinas kundi dili sa tanan nasod nga naepektuhan ining COVID-19 or coronavirus. Nga naman tungod kay dunay daghang mga kumpanya nga nanira, mga planta nanira. Tungod sa COVID-19. Ang uban ka na to, nanas kauluhan, nanguli sa ilang taksa-taksa ka mga probinsya tungod kay wa na sila'y trabaho. Matur pa, 1DY8. And then we started asking God, where is God in time of crisis? Sama ni inig, nagpanghitabo karon sa atong palibot. Or, may ato katingali sa doktor, aron magpakonsulta sa imong lawas. Kung wala ni mo damha, nag-iingnan ka sa doktor, doon na kay sakit. Pagbutan talang doon na kay sakit na cancer or some other major sickness. And we know, we cannot afford to miss work for treatment. Hadlo ka. Basin og, magpatambal na po ka, unyam, absin na po ka. Sayang. Sayang. Hallelujah. Usa ka babae nga na-disgrasya. Dapat magpatambal siya. Bundulan siya sa sakinan. Wala siya magpatambal. Kay sayang. Mo-absin. Niadto siya siyang trabahoan kung nagtrabaho lang gihapon. Hallelujah. Sometimes, we had been or we had given our life to the Lord. Atong gihatag ng atong kinabuhi sa Ginoo and expected to live the rest of our lives pre-worry. Nga ang ato pagtuo dili na tama. Gawas no na ta. O di na ta maguol. Ang ato expectations life going to be like lying in a bed of roses. Ang kinabuhi sa diyang itugyan ani mo sa Dios. Ang imong expectations murakag naghigda sa usa ka higdaanan na puno sa mga rosas. But instead, we find ourselves in a desperate situation feeling as we are fainted in a corner with no ways out. Hallelujah. Doon ay panahon, no? Yunan ang atong pagbati. Nga, diyang doon ay problema. Murag tanaw, murag gusto kang kasulbaran, gusto kang muifsat, pero wa kay ka daganan. Hallelujah. Problems after problems. Financial problems, family problems, health problems. Everywhere we turn, there are nothing but problems. Hallelujah. Bisan asa ka padulong. Nagsunod-sunod kanunay kanato ang problema. Kunya mingon kasi mo kagalingon, life wasn't supposed to be this way. Dili unta ingon ini ang klasis kinabuhi nga gusto nimo. Sa akong una-una ito, that when I give my life to the Lord, that it would be better. Nga sa dihang ako nang itugyan o ako nang ihatag ang atong akong kaugalingon sa Ginoo, kining akong kinabuhi nindot na. When are my problems going to end?
Kaning ako problema, wala na ni. But bitter yet. Wala. And then I started asking God, where is God in all of this? Hallelujah. There are conditions of stability and danger everywhere. Bisan asa. Dunay nakuwat kanato ng mga delikado. When will it end? And where is God while all this is going on? Hallelujah. Now, diini nga kabuntagon, I want to deal that question. The subject, where is God in time of crisis? Here in Exodus 14, we find the case of the children of Israel who find themselves in a crisis trap with nowhere to return. Hallelujah. Samtang nagbiyahe sila padulong sa yutang saat, o niya niabot sila sa pangpang sa gitawag na to nga dagat nga pula. They could not see a way out. They were caught between Pharaoh and the deep Red Sea and asking the question, where is God when we need Him? Dungga nila ang dahunog sa mga karwahe, sa mga kabayo, padulong kanila. Singgit sila o nahadlok sila kay wa na sila kalutsan. Ningon sila ka Moises, asa naman ang Dios Moises kato karon ato siyang ikinahanglan. In our scriptures, the children of Israel have just been delivered from the strong oppressive hand of Pharaoh. Hallelujah. Nalimot ang mga katauhan sa Israelita nga gipagawa sila sa Dios gikan sa kamot ni Pharaoh. And God had demonstrated His power to deliver them from 400 years of bondage and brought them out of Egypt and the land of slavery and oppression. Hallelujah! Nagpakita ang Dios kanila og daghan kaayong mga milagro aron lang silang makagawas gikan sa kamot ni Pharaoh. Tungod niadto, gitugtan silang magawas sa yuta o sa heto. And they had started their journey with high hope and expectation toward the land of promise. Dinhi, sugod na sila silang panaw nga dunay pag-asa, taas ang ekspektasyon nga naa kanila. But they have marched only a few days. Sa dihang nagpanaw na sila, sa pipila lamang kaadlaw, miabot kanila. Ang problema, they found themselves with the Red Sea. In front of them, the mountain on the other side. Hallelujah. Wa na sila. Maglisod na sila. Kay wa na, hindi pwede mo balik. Doon ay si Pharaoh nagsunod kanila. Hallelujah. In Exodus 14 verse 10 to 12, ingon ang verse 10, and when Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted their eyes, and behold, the Egyptians marched after them, and they were sore afraid, and the children of Israel cried out unto the Lord, and they said unto Moses, because there were no grave in Egypt, hast thou taken us away to die in the wilderness? Wherefore hast thou dealt
thou with us to carry us forth out of Egypt. Is not this the word that we need to tell thee in Egypt, saying, let us alone, that we may serve the Egyptians? For it had been better for us to serve the Egyptians than that we should die in the wilderness. Grabe ang ilang complain na ito ka Moises. Hallelujah. Sa dahil nakita nilang approaching na si Paraon kanila, nangahadlok sila. All the children of Israel cried out unto the Lord. O niyan, ingon sila dito ka Moises. Wala ba'y lunganan dito sa Ehipto? O niya, imuming gidala din sa kamingawan aron anhimi din hi mamatay. Hallelujah. Salamat sa Dios. Ingon sila, di ba giistoryahan ka na mo Moises ni inidaan sa wapa kita mo gikan? Napasagdi lamang kami din hi. Maayo pa eh, magpabilin mi dito sa kamot ni Paraon aron mga lagad gat mahimo kaming ulipon dito kaysa mo abo anhi mi din eh, mga matay sa kaming awan. Hallelujah. Now, in looking at the scriptures, many may questions their faith in God. Kung imong tanaw, subayon nimo ang kasaysayan sa mga Israelita. Sa dihang daghang kay dunay mga pagsulay nga mabuot kanila, daghan kanila nga nakapangutana sa ilahang pagtuo diha sa Dios. How is it that God delivered them from 400 years of bondage and the hand of Pharaoh could make the statement? Hallelujah. Sahay ingon anak ta. Dunay mga panahon nga atong nasinati ang milagro sa Ginoo. Unya kini nga milagro nga gihimo sa Dios kanato atong malimtan tungod sa problema karon nga imong giatubang. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Kung imong tanahon, ingon sila, for it had been better for us to serve the Egyptians. Maayo pa'y, alang ka na mo, maayo pa'y magpabilin kaming ulipon sa mga ito kaysa mamatay kami din eh. Salamat sa Dios. I will even say that many of us, when we are in a time of crisis, cannot see or do not see God in the mess of our trials. Hallelujah. Kadaghanan ka na ito, higala ko sa Ginoo. Sa panahon nga naatas kalisdanan, usahay dili na nato makita ang Dios sa atong pagbati. Usahay atong makalimtan ang Dios. Hallelujah. Usahay atong matabunan ang magpatigbabaw ang kahadlok. Hallelujah. Tungod aning mga problema. Why could they not see God? Why many times in our crisis we cannot see God? Nga naman, na some of us, kung doon ay mga problema na atong makita, kung nag-atubang tadaghan kayong problema sa atong kinabuhi, hallelujah, nga nung dili man ato makita ang Dios, unsa may problema? If you look at the story in Exodus 14, life of Israelites, nga naman, because
they were walking in fear and not by faith. Hallelujah. Tungod kay naglakaw sila diha sa kadlok, dili sa pagtuo. Note, timan ini, what the scriptures say. Sige nga si Apolos Ginoa and verse 3. And when Paraon drew night, the children of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptians marched after them, and they were surged afraid. And the children of Israel cried out unto the Lord. Hallelujah! Sadyang nakita nila si Paraon panulong kanila ang mga katawhan sa Israelita. Napukos ang ilang mga mata ngadto padulong sa mga Egyptians nga nagpadulong kanila. Ug tungod niini, silang tanan gibati og kahadlok. Ug ang mga katawhan sa Israel cried out unto the Lord. They were walking by sight, not by faith. Naglakaw sila sumala sa ilang nakita, dili sumala sa ilang pagtuo. They lifted up their eyes. Hallelujah! And so the Egyptian army coming, they gave up in despair and cried out in fear. Nahadlok sila. That is what happened so many of us in this time of crisis. Mauusap kini ang naghepang hitabo kanato. Pukos ta sa ato problema. Napukos ta sa COVID-19, coronavirus. Tungod sa atong kahadlok, atong madunggan, atong makita, sa sitwasyon sa atong palibot, and we cried out, not to the Lord, to the government. Singgit ta. Imbis mo singgit ang mangayo, tagtabang sigikas Ginoo, mo singgit ta, kung magpagsigit ang complain and blame sa atong gobyerno o nibisan kinsa paman na naa sa atong palibot ka atong makita. Hallelujah! Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. We give into fear and lost perspective of the presence and the power of God to deliver us. Nawa kanato, kundili ang nagpaswabi kanato ang kahadlok. Hallelujah! Salamat sa Ginoo. What we need to understand is that fear and faith cannot dwell in the same heart. Ang kahadlok, dapat natong masabtan ba? Ang kahadlok o ang pagtuo, dili dapat mupuyo sa usa ka kasing-kasing, sa samang usa ka kasing-kasing. If we trust God, there is no need to fear. Kung misalig ka sa Dios, wala kinahanglan na nga mahadlok ka. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. What life did me through at us because got out back. Hallelujah. David said in this way, ingon si David ni ini, in Psalms 23 verse 4, yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil,
For thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Hallelujah. King James Version. When there is no fear, you cannot feel the presence of God in time of crisis. Nga naman, tungod kayo. Mabati pa din mo ang presensya sa Ginoo nga nagpaswabi man sa imong kasi-kasi ang kahadlok, wala na, dili. Patay na ko ani, dunay problema, ang akong problema, way kasulbaran, dun ako'y balatian, wala na, ako balatian, grabe. Daghang kong bayronon, wala, ang uban. Tungod sa kahadlok, mga buang, ang uban, tungod sa kahadlok, mga sakit. Hallelujah. Dalay ko ng alas, kino. Here is David in a crisis situation. He has not fear because he is walking through the body of the shadow of death by faith. Wala siya matok. Bisan pag maglakaw siya, walog sa landong sa kamatayon, at siya walay kahandog tungod kay ang bunal ni Jehovah nag-uban kaniya. Sultihan tamo. Fear, ang kahadlok, has a way of giving you a distorted view of your fast. Mauna'y tinuod. Makapadisturbo, distorted of your fast. Di ka katuog. Sikag huna-huna sa nangagi. Bangungot na kasinatian. Of your fast situation. Note, kimani, the children of Israel distorted view of their situation and their past. Mga bitaw, daghang kayo sila kumplit, may pa Moses, pabilin mi dito. Patay nami. Kasi pagtunin mo, walay material sa Egypto. Unya, danon minini, di mo dinis kami ngawan, aron din himin mamatay. Hallelujah. They could only see one result of their situation. Basta may ilang nakita, we are going to die, mga matay na ta. They could not see themselves being delivered. They could not see God working in their lives. Iluwas ko sila. Wala nila mahinumdumi. Wala nila makita. Kuha sila sa Dios. Gikan sa kamot ni Paraon. Tungod sa kahadlok, they could not see God working in their lives. Wala nila na makita. All they could see was the grave. Patay na. Mauna ilang nakita, wala na'y kasulbaran, patay na ta. If you read in Exodus 14 verse 11, and they said unto Moses, because there were no grave in Egypt, hast thou taken us away to die in the wilderness? Therefore, hast thou dealt thou with us to carry us forth out of Egypt? Gidami ni mo din, aron ani mi din mamatay. They responding like most of us do. Hallelujah. Pareho ang ilang gibuhat. Angid-angid rapod sa atong gibuhat. They could only see the negative and point fingers. Mga negatibo butang ang atong makita. Unya sugda na nato pag tudlo ang atong mga kamot. Antos uban. Ang kahadlok fear prevented them from seeing that they were in the place God had prepared for them. Hallelujah. Tungod ni ining kahadlok nila. Wala na nila mahinumdumi. Nagdadon sila sa Dios sa dapit nga giandam sa Dios para kanila. They were there
not because Moses had misled him, but this was the place where God had guided him. Ang ilang pagtuo na mislead sila ni Moses, wa sila kibalo nga maoning paagiha nga ang Dios mugiya o mihatod kanila ngadto sa dapit nga ilang pag-atua. So instead of praying about the situation in order to get guidance for God, they complain to God and blame Moses for their situation. Muna na ito po. Muna ito ba? Natay problema. Ina ito mag-ampo ta. Di naman yung ito mag-ampo. Sige naman tagon ako na sa ito problema. Huwag mapagan pa ng ubang mga tao ay way labot sa ito problema. Hallelujah. Instead of looking up to God in faith, they look back to Egypt and said, nung dumaan sila sa unsay ilang na sinatian sa una, sa panahon dito pa sila sa Egypto, in Exodus 14 verse 12, is not this the word that we did tell thee in Egypt, saying, let us alone, sakdir good me dire, ingon sila, that we may serve the Egyptians, ng mga magpaulipo lang may sa mga Egyptohanon, for it had been bitter for us to serve the Egyptians. Muna sakto na muna nindot na magpabili may mga ulipon sa mga Egyptohanon, that we should die in the wilderness kaysa mamatay may dinis kami ngawan. Hallelujah. Now, how do we overcome fear so that we may see God working in our situation? How? Unsaon man nato na ma-overcome ni, mabuntog ni nato ang kahadlok aron makita nato ang kamot sa Dios na namuhat sa atong taliwala. Now, we need to know Moses' instruction. Kiman ini? Kini gisulti ni Moses ngadto sa iyang mga katawhan. In Exodus 14 verse 13, and Moses said unto the people, yung singingo ni Moses ngadto sa iyang mga katawhan, fear ye not, ayaw ka mo kadlok, stand still, barug nga lig-on, and see the salvation of the Lord, which He will show to you today. Hallelujah. For the Egyptians whom ye have sent today, ye shall see them again no more. Hallelujah. Now, if we would note, there are three commands given by Moses. According to that chapter of Exodus 14, doon ay tulog ka butang niya. First, ang iyang gingon niya, we are to fear not. Unsang una, we are to fear not. Praise God. In order for us to see God working in our lives, we must not afraid of life circumstances. Dili ka angay mahadlok unsay nagdagan magpanghitabo sa imong kaugalingon. Moses had to deal with their fear because before he could take them any further. Hallelujah. Gidala sila ni Moses ni ining bahina. Hallelujah. Aron dili magpalabi ang ilang kahadlok. We have a choice of following fear to dominate our lives or to trust God and walk in faith. Praise the name of the Lord.
kita naamantay kagawasan pagpili. Kung tugutan ni mo ang kahadlok mo o mo, dominar ka ni mo, kinabuhi. Or, tugutan ni mo nga isalig ni mo ang Dios o maglakaw ka diya sa pagtuo, naara ni mo. Asa'y mo pili yun. When you walk in fear, you will like the children of Israel wants to give up and go back into slavery. Gusto kag pilion nimo ang kahadlok, amahi mo, sama ka sa mga anak o sa mga katawhan sa mga Israelita nga gusto mo balik sa ilang gigikanan o gusto magbalik sa pagkaulipon. We are told in scriptures in 2 Timothy chapter 1 verse 7, it says, for God hath not given us the spirit of fear but of power and love and of a sound mind. 2 Timothy chapter 1 verse 7, God has given us the spirit of power to deal with life crisis with faith and perseverance. Itagaan ta sa Dios sayang espiritu ban ang gahom aron nga niini kinabuhi a dunay mga kalisdanan makalakotay ta tungod kay naa ang gahom sa Dios. God has given us the spirit of love. Gitagaan ta niyang espiritu sa gugma to love those who are misusing us and taking advantage of our adversity. Hallelujah. Gugmaon gyapon nato sila ni ato mga tao ginagitawag nato misusing us tungod sa atong kahina, tungod sa ato ang nahitabo nga sitwasyon, muratag iyatanggi, iyatakan. Hallelujah. God has given us the spirit of a sound mind. Tagaantan niya espiritu, sound mind, sobrang sound mind. So that we don't lose our mind in time of crisis. Kaya lisod kaayo. Kung doon ay problema, wala tayo sound mind, wala tayo ang atong unang-unang gubot kaayo. Unang maghirumintado ang uban. Ang uban makahimo og desisyon nga dili maayo because they don't have a sound mind. Malinawon nga panghuna-huna. We are to fear na dili ta angay mahadlok. Hallelujah. Sikat. Ikaduha. And next, Exodus 14:13. Moses said unto the people, fear ye not. That is number one. Ikadua, stand still. Stand still. Hallelujah. We must be able to stand in faith before we can walk in faith. Pindog na tang ligon. Di man takalakaw ng ligon kundi lita mo tindog ligon. When we are in crisis, we need to be strengthened in order to walk in faith. Kung natay problema, na'y kalisdanan, di lita ngay maluya, di lita ngay ma-hopeless, kinanglan tang magmaligon. Hallelujah. Diya sa pagtuo sa Dios. Now, we are told in the book of Isaiah chapter 40 verse 31. So may agingon. But they shall wait upon the Lord, shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagle. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint.
siya nga nagahulat kang sa Dios, nagabag-o sa iyang kusog. Hallelujah. They shall mount up with wings, iyang mga pako, like as eagle, sama sa agila. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Hallelujah. Glory to God. Diba ikso? Tapos Ginoo. Diba? The best. While we are standing God, while we are standing God in renewing our faith, iyang baghuon ang atong kusog, because God knows our weakness. We are very weak. Who am I to fight against our enemies? Who am I to fight the coronavirus? We do not power. Only God. Hallelujah. We are standing. God is renewing our faith. While we are standing, God is renewing our strength. While we are standing, God is renewing our wings. While we are standing, God renewing our legs. While we are standing, God is preparing us to walk in faith and not faint. Hallelujah. Praise the name of the Lord. In time of crisis, sometimes we just need to stand still. Hallelujah. The last one, katapusan. We are to see the salvation of God. We are to see the salvation of God. In Exodus 14:13, Moses said unto the people, ingon si Moses ngadto sa iyang mga tao, fear ye not, stand still, ikatulo, and see the salvation of the Lord, which He will show to you today. The Egyptians whom ye have seen today, ye shall see them again no more forever. Hallelujah. They could not see God working as long they were afraid. Dili gyud nila makita nga ang Dios nagapamuhat kung sila mahadlok. We will not see Him working in our crisis when we are afraid. Mahadlok ka ni coronavirus? Hallelujah. Dili nimo makita nga dunay Dios sa imong kinabuhi, nga naa sa imong kalipot. When we look to our faith and depend upon the Lord, mga igsoon, He'll strengthen our heart. Hallelujah. Kung atong gamito na nga pagpagtuo, atong itugyan ang tanan sa Dios, He will strengthen our heart. Liguno niya ang atong kasig-kasig. When we look to our faith and depend upon the Lord, He'll strengthen our mind. Liguno niya ang atong huna-huna. When we look our faith and depend upon the Lord, He'll strengthen our will. When we look to our faith and depend upon the Lord, He'll strengthen our emotion. Praise God. We will not see the presence of God in our crisis until we follow the command of Moses.
What are the command of Moses? One, fear not. Second, stand still. Third, they will see the presence of God. Amen. I hope put it in your mind and write it down in your heart. Hallelujah. If you are facing right now crisis in your life, remember, fear not. Stand still. Hallelujah. Then we will see the presence of God. Or in other words, we are to see the salvation. Here's my conclusions. Akong panapos. Where was God in time of crisis? God was there all the time. God was there in the pillar of cloud that encamped between them. Exodus 14, verse 19 to 20. And the angels of God, which went before the camp of Israel, removed and went behind them. And the pillar of cloud went before their face and stood behind them. And it came between the camp of the Egyptians and the Lamb of Israel. And it was a cloud darkness to them, but it gives light by night to this, so that the one come not fear and the other all the night. Hallelujah. Salamat sa Dios. Glory to God. Hallelujah. And Dios, magapanalangin ka na. I remember the command of Moses. Fear not. Stand still. Then we will see the presence of God. Hallelujah. Dalay ko ng ngalan sa Dios. Salamat sa Ginoo mga kaigsoonan ko sa Dios ning atong programa. Salamat usab sa Dios ning imong pagpatalinghog ug pagpaminaw karon ning atong pagwali sa pulong sa Dios dinis telebisyon. Og ako natuog nga Dios magapanalangin kini. Magampot ang igsoon ko sa Ginoo. Ibutang ang imong mga kamot sa telebisyon. Ug unsa may imong problema, ayaw kadlok do na pay Dios. Likon tindog lang. Balog nga malig-on Dios Ginoo and you will see the salvation from the Lord. Tabangan kas Ginoo, whatever problems you have, bisan unsa kadako ang problema nga naa kanimo, do na tay Dios nga motabang kanato. Let us pray. Lord, nagpasalamat ako kanimo Ginoo nining maong pulong nimo Dios nga among gi patalinghugan karon. Bless kini kaputa karon o Dios ang ilang mga kinabuhi karon o galdiya. Pinagisi mong gahong, whatever problems Lord nga ilang gibati karon silang kasing-kasing, sulbara kini Ginoo sa pangalan ni Jesus nga nasarit ng problema sa salapian ng bahin. Ikaw Dios ang tuburan sa tanan. Problema sa panglawas, balatian Ginoo sa ngalan ni Jesus nga nasarit ng ayuhon ni mo sila Ginoo. Pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Whatever problems Lord nga naa kanila, ikaw ang solusyon sa tanan Ginoo. Mubarog lamang kami diha kanimo dili kami angay mahadlok Ginoo aron makita namo ang imong gahom ug ang imong presensya. Sa ngalan ni Jesus kamong ginugmang luluwas. Amen o amen. Salamat sa Ginoo, higala ko sa Dios imong pagpatalingog ug sa pagtan-aw karon ning atong programa karon ng adlaw sa kaluwasan kini inyong poskalagat Dr. Ricardo Cortuno sa sunod usab natong panagkita. Dini sa Ama og Gyapon nga programa. Sa mga pagwali sa pulong sa Dios karon ng adlaw sa kaluwasan. Apan sa dili pa ko manamilit kaninyo, tuguti us ako sa pag-imbitar sa matag usa kanato. Ininyong kabus ng laga, Dr. Ricardo Cortuna, na hanimutang ang iyahang simbahan na sa Ipchiki Building, ikaduhang andana, o iyang opisina na usap sa ground floor sa Ipchiki Building. Doon na mo ituyo ka na ko, you can text me or call me in my hotline number. If you want a Bible or any anong gitawag na to, mga Christians literature, you can text me or call me in my hotline number. Salamat and God bless you. See you next time. Thank you. B
Mao kadto ang Kristohanong programa sa One TV Usamis. Karun ang adlaw sa kaluwasan uban ni Senior Pastor Reverend Dr. Ricardo M. Cortuna, gadagpaambit sa pagtuo sa pulong sa Dios og nagpakabana alang sa kaluwasan sa matag usa. Hangtod sa sunod ngayon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.